Sumala pa ni Heraclitus mga igsuon, kaning ilado kayo nga philosopher, that the only constant in this world is change. Which means to say, tanan nga butang sa kalibutan is subject to change. Kung matuod mga igsuon, makita na to ang mga butang sa kalibutan nagakausap every day. But this morning mga igsuon, I will introduce him to you. Usa kadili mausap or walay pagkausap mga igsuon. Sumala pa sa Genesis Kapitulo 1, versikulo 1. Sa sinugdanan, gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Ang kaning sinugdanan diri nga pulong mga igsuon, dili sinugdanan sa Dios, kundi sinugdanan sa iya nga pagbuhat sa langit ug sa yuta. Kining beginning diri mga igsuon, mao kini ang ato nga giila karon nga time, panahon. Buot ipasabot mga igsuon that this God na gi-mention diri sa Genesis 1:1, wala siya'y labot aning beginning or gani kining time nga ato nga giila karon. Buot ipasabot mga igsuon, our God is outside of this cycle of time. And everything, sumala pa ni Heraclitus, that is inside this cycle changes. Mausab gayud mga igsuon. Unsa may mga butang nga naa diri sa sulod, kaning gibuhat sa Dios nga langit o yuta. May kausaban mga igsuon ang tanang butang sa yuta. Ang atong mga kinabuhi mausab, ang atong mga pagnagway mausab, ang mga kahoy mausab, ang tanan mga igsuon bisan gani ang pagbati mausab. Unsa man mga butang sa kalangitan mga igsuon, kanang mga bituon, mga bulan, mag-usab ang ilang posisyon, magkausab mga igsuon, ang tanan nga naa diri sa cycle of time may kausaban. But let me tell you mga igsuon, nga ang atong Dios nga nagbuhat ni anang tanan is outside of that cycle. Nga buot ipasabot mga igsuon, dili siya mausap. Muna gani ang Biblia nag-ingon that our God is the same yesterday, today, and forever. Nga buot na to masabtan mga igsuon, na kung wala siya'y pagkausap, kung siya ang Diyos nilang Abraham, nilang Daniel, ug nilang Isaac, siya usab ang Dios nato karon. Kung naghimo siya dagko nga mga milagro kaniadto, kaya gihapon niya himuon karon. Kung nagpalangga siya sa iyang mga katawhan kaniadto, gipalangga gihapon ta niya karon. Ang atong Dios nga gialagaran mga igsuon, walay pagkausap. Ang iyang gugma, ang iyang pagkagamhanan, ang iyang pagkamaluluyon, nagapadayon hangtod karon o hangtod sa walay katapusan. Naginaot ko mga igsuon, nga kana nga kamatuoran may tungod sa atong Dios, makahatag ka na tong pagpadasig, o gani makapahinumdum ka na to sa pagdayeg kanunay kaniya na walay pagkausap. Maayong adlaw ka na tong tanan, ug ang Dios magapanalangin ka na to.